adlaw nitong tanan. Dari ko karon sa Anda sa Poseidon Beach Resorts. Nakaari na may dari katong das ni Agi katong nay dari pas Limuil. Unsa karon ning uban ko nila Florami og ni Undoy. Ganahan ko dari kay di ba aliwaros. Unsa tagay sa padari nakaila na pud namo kay nagbalik-balik naman mi dari. Mali ko kunja og mulandong-landong na. Paron ara pag inita ka ajo. Nanguha na prugugas ng lipstick ko ra marijo. Kaya ron gwapa lagi puta. Bintah po tayo na nis kamera. Ang tagang naw nga po nang gibitakan og sunblock. Ano lagi mapagtong. Kay himis pagtong na daan. Masabot tagapagtong ka na di mang putag sunblock. Tayo ko ada bangka cara di sekarang sila gikan maglubog-lubog sa kodari yung cara ko matos dagat kay arapang inita ka ajo matos dagat unsang tatadog ka ng melandong na. Ito guys, ingay na lang isuot, nag-grass guard ako nagbating suit kay masabot na tagka-itim. Mura pa tayo ng nagukuy. Hasparami, pagtara, higdap lor. Ikapoy man. Baday ko ka di. Tagos ako guys. Tapos kukab, lisod. Kay, kuwan man karang nai. Ara ka init pa kaadyo. Nalipay ko nga nakaari kong dagat karon. Si Florami si Undoy sabot lagi silang duha nga mga ligo dit siya dagat. Nanda karon nay ning aliut-ut mi, luban mi pugus. Pa lang pud makaligo mi ba? Nga libre na sakdanan. Kao kamera pa mag-arig dagat. Mga abang na pa sakdanan, gasto pud kazo. Nato man ra ang pangandoy nga makaaban nila Florami maglaag. Kaya sa una lagi og maglaag sila ra tong duha kay motor ba na sila. Sa karon ka nakapalit naman sila ko, yes. Maunang kabanaba na gazog ko. Wala magod ko guys, kanang naikuzog baboy ko. Gusto lagi po na nga mo ari og dagat, dugay na. Mas lagi nga na tumigbalin siya sa Ilaimi. Katong isang kay patakuran bitog bahay. Wa mo kumalig ko sa dagat dito kay ramang kakuan, laom kaadyo. Sa bentahan na rin sa anda kay kuan man kanang nay di man laom naman si nabaw. Ipo ko magkumpiyan sa kaya ako sakit lagi mo nang aral sa babaw. Mura akong bata. Gitawag ko nga isa. Bahin ko may glayang pisto. Mga dyan ko dari na kapatuan. Walang may kunjaw ka ng walandong nagkadyo. Mga dyan ko walang huyay. Titingaw. Mag-swimsuit kay? Madto lang po nakari kong dagat na wagang stress. Na-stress mga ko guys. Mga nagisabunsanan ko gataki dito. Kaduha. O katulad zed. Bao, makalibog man. Makalibog zed. Kay uga to kos maribuhok. Kuan man kos maribuhok. Duha man ko kasi mana dito. Wa man ko dito gataki. Mao na karon nga mag-decide ko. Mangita kog lugar nga ang obserbahan ko karang nay. Kaya sa Maribuhok, mapudsa ko dito sa Kabuan. Ang obserbaran og karang nay sa Kabuan og tukaran bagdid ko. Nadari pus alis siya sa kapag uli nag Maribuhok wa pa man ko sa Kabuan. Sa pa man kasi mana. Tukaran kong katulog. Karang may asa gid kong lugar nga di ko ma-stress, okay aghang mga pamati. Manang musuhay ko sa Maribuhok, wala ko sa Maribuhok kung musuhay ko dito po sa Kabuan, maglalaman ko konsumo, hindi ko ay gihang at ini. Shout out sa taga Gindol
sa thumbnail. Bantay tayo hindi na mo gawas ha? Pero di ba ni Unsa? Sunod na siguro. Ano sama natin para makabangan? Oh. Sunod na adlaw. Mabasa na pa bigla yung pwesto. Ramingita na to. Ang sinaw nagang naong. Isang tiga, igulo dyan ba? Daghay tao ron kakuan man. Hali di man dayron. Rizaldi. Nagduha rin mga bata may nagpalamig-lamig ligo. Hindi ang ligo lang. Mali ko kung mulandong na kaado. Dami naman nilang ligo. Halaga na nakita ngayon. Pamiging na. Kamigin na di? Pamiging na at bang. Hindi na mawaan lang. Dahan din ni pa rin eh. Kasi narinig mo kuan na eh. Destiny. Hindi na naging mo purito doon. Pangamigo lagi. Panghay-hay ba? Kanyo ba may boyfriend? Ano day? Ini naman nga, hi sir. Can I meet you in the middle of the night? Ito nang in the middle of the night. Mga pwede magkaroon. Kita naman doon. Bigil. Middle of the night, kaya may makakita. Walang middle of the night. Ayaw! Lah, dada ay lukso ay! Nga di ba nang paluksoon? Kama mo naglangoy good? Mahada ka be? Landong na. I don't want the world to see me. I don't lami. understand. When everything gets to be broken, I just want you to know who I am. Pero karang ang ligay, hindi naman ako buon kay basta pagkatuan napadot. Oo, tanto mga Amerikanang araw basta puti at gunot. Oo, kung magbuhaw sa ang ligay, kay kita ang nagkagunot na napadot, na mura okay paghidsak na sa kaldero. Happy New Year! Ganyan ako naman. Yan ako mo. Pasaklin. Kamang-kamang rami dari guys. Naborong ka na eh. Napa? Mama mo ito na si Mudbi. Unsa man kiniyo ang langit. Gugod mo para sa tanan. At unahan, kasi tao dito. Okay naman ang daghan og pagkatakita kay wa mo ko kilibids. Igura man ning kuha ning tapot. Wa man tindahan ning ugdo. Ang nakaugdo dani kuha naman sanggatoy ra. Wa ko sanggatoy wala ko tumboy tanawon. Pwede pa kumuangay og karang nay ang PNC kan para modaklo nang mantoy. Kinsa ko kun sa nana ha. Basta kay mabuki. Basta kay makaginhawa. Hintay di man sila sa dagat.
Ala, ginubo. Ginabusan ako sa takang bawit. Agoy. Ha? Ganahan ko nga niya magpalambos-lambos sa bawit ba? Kay, murag mamasa sa dagang panit. Photographer sa kong ayos ha. Ala. Ada ka view ay. 1 Karaman. 1, 2, 3 smile. Kada kagisi ka naman kada luto. Kadang way lipod-lipod na smile. Thank you very much, darling. Sige na guys. Maligo sa ko guys, kaya wala ko matulin. Uy, ako! Nasa ko ka, bila! Walang pamantarani, agoy! Sakit! Ah! Bakit ang sakit? Bago ito. Ha? Bago. Sabi ka sa? Pero masanay ako inagkuhan ako yung tabuk. Ay, nahiya tayo sa tabuk. Pag na ba kayo? Mag-ibig mo kakak. Manguli na mi. Way panudlay. Yawa makadaag sudlay, nakalimtan man. Ada bahala na, basta kaya nakaligo. Wa man na berhigit. Nalo ang nagsaksanan, pero gipagkarbas na, Flor. Hindi maligo ka, umani ka maligo. Buong na. Uy. Hi, Toy. Lami lagi sa iro ah. Ha? Na may kulor. Ha? Delikado to day kukuan. Mabangga bisagasa ka na ha. Arang padzul ka. Kami sa bana. Teka sa banta. Bener ko tadi ha. Pahit din na nag-inom og ganang nay warperin. Kay bisag igo orang mabangga, pajak na ritso. Sa pata siguro arang kasuga. Grabe rin yung pajak ka dun. Lipay ko ng kaligog dagat. Pila po doon ka buwan na ligo. Itaktak sa na mga smagol. Mapait pero patag bagas. Asa undo na yung patan na mas bagas. Hala bagat ra bagadud.